nga makahawas sa kalisod sa panginabuhi. Apan unsaon nga problema lang ang namat-an ko nagginikanan. Oh, dawaton ko lang ang tanan. Apan-isan pa niyan ang tanan, nagmalipayon ang akong nanay, tatay, igsuon. DJ Carlo. Importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahitasan. Oh, dili kagyo pasagdan, malanggoy gabi saging kamuti ang among pagkaon na mga lagot mo sa kalisod karon na among giangtos aron mabuhi. Malanggoy gabi saging kamuti ang among pagkaon na mga lagot mo sa kalisod karon na among giangtos aron mabuhi. Apantisan pa niyan ang tanan, nagmalipayon ang akong nanay, tatay, igsuon. Ang importante nga simple ka lang, basta mo salig sa kahitasan. Oh, dili kagyo pasagdan, malanggoy gabi saging kamuti ang among pagkaon na mga lagot mo sa kalisod karon na among giangtos aron mabuhi. Malanggoy gabi saging kamuti ang among pagkaon na mga lagot mo sa kalisod karon na among giangtos aron mabuhi. Busa karon naningkamot ko, gipugyan ko sa atong Ginoo ang panginahanglan namo sa matag adlaw. Malanggoy gabi saging kamuti ang among pagkaon na mga lagot mo sa kalisod karon na among giangtos aron mabuhi. Malanggoy gabi sa kamuti ang among pagkaon na mga lagot mo sa kalisod karon na among giangtos aron mabuhi. Malanggoy gabi saging kamuti. Sumbunganan sa katawhan, sipyaan ang balanse ug patas, way gidapigan, apan sa kapaturan, may panindugan, mga hiwing pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din hilaman, sumbunganan sa katawhan.
Power 102.1 DYRY RFM. Sumbungan sa katawan. Mga hiwig pagpangalagad, gobyerno, pangpribado, atong tarungon di lamang sumbunganan sa katawan. Isyo o komentaryo, DJ Carlo. DJ Carlo. Mga igala, welcome sa ito nga programa Sumbunganan sa Katawhan. Diri lamang sa Sibianang Balansi ug Patas Power 102.1 DYRY RFM. Sumbunganan sa katawan. Una sa tanan mga igala, ito ang pagpangayag katahuran sa itong station CEO Sir Burley Ruiz, Station Manager Ma'am Linda, ato Assistant Station Manager Sir J. France, ato mga Ruiz Brothers, DJs and staff, sa ato ang mga suking tigpaminaw. Kauban ako si Kem, kini si Carlo. Welcome sa ato ang programa Sumbunganan sa Katawhan. Sumbunganan sa katawan. Adlaw nga Biyernes mga pinangan tigpaminaw, Agosto City 2020. Ato ang programa mga igalag atod kininyo sa Ruiz Print Shop alang sa inyo nga mga tarpaulin printing, photo developing, photocopy, reso document printing, sticker, rush ID, valid ID, lamination, temporary plate numbers, lapida, available diri sa ato ang Ruiz Print Shop. And also ato ang programa mga pinangati kaminaw ihatod kaninyo sa Ruiz Enterprises. Para sa inyong mga tiles na tayo mga bago ka mga design diri mga pinangati kaminaw, bisita mo sa Ruiz Enterprises. Sa side ana na tayo ang mga hardwares, electrical supplies, school supplies, construction materials, available diri sa tuang Ruiz Enterprises. Sumbunganan sa katawan. Mayong pagpaminaw sa itong mga kaigsunan diya sa may Maya Puse, labi na mga Hilado family. Salamat sa pagsunod sa tuang programa. And diri sad sa may Barangay Abis nga always nga nagsunod sa tuang programa. Daghang salamat and happy listening nila ni Lorenzo Amon, Ma'am Jovelyn de la Cruz, labi na sa Nunoy, ni Ami Akaso, mga Karaw family, sinong Udong Kim, ayong mudto ni mo diya nung Udong Karido, sila sa Romeo Visitasyon, ato ang GRV mga pinangatig paminaw. Salamat day kayo no ni Auntie Genevieve sa iyahang pelo Kim para sa ako ang baby mga pinangatig paminaw. Daghang salamat Auntie Genevieve. Happy listening nila ni Mrs. Cadano. Yes, nila ni Merlinda Montipalcon, Ma'am Jonaline Blaza, nila Pwede Family, Wilfredo Eleksyon, Pastor Lagos, may muto ni mo, Pastor, nila ni Marlene Cagente, nila ni Ma'am Madeline, nila ni Lizel Kasukson, maayong kamuntuhon. Sumbunganan sa katawan. Alang sa ato ang COVID-19 update mga pinangantig paminaw, mikabat na sa 115, 980 ang kumpirmado nga kaso sa COVID-19 dinhi sa ato ang nasod Pilipinas. Sumbunganan sa katawan. O mikabat na og 2,123 ang nangamatay og may nakarecover sa mga sakit, mikabat sa 66,270 ka mga persona. Mga hiwig pagpangalagad, panggoberno, pangpribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan. Live taman sa ato ang Facebook mga pinangatig paminaw, at the same time live ta sa ato ang YouTube channel. Oh yes, Kim. And happy watching day, Carl. Nila Maria Remedios Lambating Argabante. And sila Che Martinez, no? Amiano Amilito Kamingawan. Nila ni Marlene Covo, Miraflor, Birao Aliones, Carl. Watching ba sila? And sila Jongs Cabristante po dahil. Watching ba sila karon? Romano JM. And Manilin Cadallo po do. Sila ni Mark Angelo Torres Caceres. Jessie May Torres Caceres. Mga prindi siguro na sila. And watching sila. And guys, ato ding ikuan, Carl. Ato ang i-remind na to ang mga kaigsunan nato
Oo. Sa mga wala pa naka-subscribe sa ato ang YouTube channel nato, palihog lamang og subscribe dito no para at least pud mahimo pud nga updated mo sa tanan nato mga gipangbuhat nato dire. Kay kaluoy si Diyos, Carl, although naay requirements ang YouTube mga higala nga dapat 1,000 subscribers, Carl, apan pangitaan na gud gyapon sa ato ang management nato mga higala sa kinatibuk ang puwersa sa RFM ato gyapon nga nahimo nato nga makahimo ta og live stream, Carl. Bisan pag wala ta kabot sa 1,000 nga ato ang gi-require sa YouTube, pero nahimo gyapon nato nga maka-live stream ta. So salamat kayo sa atong management po. So padayon ta sa atoa nga mga issues mga pinangadigbawa regarding aning atoa mga pagbulong o unsa gyud pangitabo sa atoa nga panubig sa lungsod sa Mabinay. Sumbungan sa katawan. Kay dinhi lang kas Mabinay mga higala, dinhi lang sa tibok Pilipinas o sa tibok nasod dagoy Kim. Only in Mabinay nga adto magbayad ta sa laing lugar Kim. Unya kaugalingon natong panubig. Sumbungan sa katawan. So ana dapita daghan kayo nga mga questions Kimba regarding aning mga panubig nato ngano nga napunta sa Bais Water District and then kinsay nagmaniobra sa mga ani nga dapita nga pagmata pa lang nato daan Kim kabalo man ta nga pawasiko naman gyud ang nagdumala ana unya nakaayo di sa pawasiko di sa una Kim kay libre ang gamit sa gobyerno kadto sa pawasiko. Na. Ang mubayad lang kato mga pribado lang. Kay supposedly mga higala, Carl, ang ato ang mga konsumo, Carl, no? Ang konsumo sa ato ang paggobyerno nato mga establishmento diya sama sa atong munisipyo, sa ato ang mga eskwelahan, Carl, apil pod sa libre ni atong mga panahona. Sa ato nga pawasiko pa ang run sa ato ang panubig diri sa ato ang lugar mga higala. Libre ang atong gobyerno nga makagamit. Wala unta ning ato ang gigasto nato, Carl, nga magasto ta og 2 million karon, Carl, pila na? 2019, 2 million kapin mga higala and 2.1. 2.1. And then pagka atong 2018 sumukabat ni kuha na pud, Carl. Bayad na pud tag million, Carl, di ba? Yes, 1.8 ang supposedly kabat. kada nga mga milyones nga atong gihatag atong bayad ngadto sa Bais Water District mga higala wala na unta na nahimo na ta nga savings sa ato ang kaban nato in which pwede na nato na nga mahapak sa laing mga proyekto in which nga makatabang sa ato ang makahatag og benepisyo sa ato ang mga kaigsuonang publiko. Sumbungan sa katawan. Libog ka no? Unya naglibog usas pinakalibog nato mga higala. Nagpili tag mga opisyal nga mao untay mo representar para nato Kim. Balikwaot kay Carl. Natawa imbis nga sila unta may mga hero nato dire kay sila mga opisyalis, Carl. Nahitabo man noon nga ug unsay resources nato dire mga higala. Sila naman oy mangusog taman para nga mahatag sa laing lugar. Sumbungan sa katawan. Mo ni pinakang Dimalas di kayo gyud. Pagka dimalas gyud. Sumbungan sa katawan. Unya, ana ka pait pagid, Carl. Grabe. Pare grabe ang pulungan dimalas. Dimalas gid tinuray. Dili ba na dimalas mga higala? Sa maong session, Carl. Atong nahitabo nga session mga higala gipugi kuano, ning kana ba gipilian kay boto-boto man gud ni mga higala. Sila sulod sa session, silang mga konsehales. Pipila sila kabuok and nakibalo man ta nga atong Lucky 7 diha. Minority man gid ta. Sis gamay kayo nga ato ang boto mga higala, pila sila kabuk unom sila upat sa Lucky 7 and no comment sila kuha sa Lucky 7 ha. Kay questionable pa man na. Naikawayan dia. Na may kawayan dia. Pero mani Carl. Atong nahitabo mga higala nga ang session nahitabo para pagpili, Carl, sa paibalhin ba ang Bais Water District. I mean ang ato ang ang ato ang panubig iuli ba diri nato mismo kita tag-iya bilang mabinayanon ang ato ang munisipalidad mo itag-iya sa moong panubig iuli ngadto sa atong panggobyerno, Carl. Kwaon gikan sa Bais Water District. Asa man ka mangita ana mga higala unom ka buok nila sa mga konsehales nga taga Mabinay maunta
Sila man unta may ato mga opisyal, sila na imong mga representante natong mga pobre aron nga mulaban nato. Dako gid kaayong dimalas, Carl. Sumbunganan sa katawan. Pagkada kong dimalas gyud, unom ka pag mahigala, sila mo inahimong nangabugano sa kuano sa Bais Water District para dili mauli na to. Dili ba na dimalas na? Dako gid dimalas gid tinuray. Paita. Moro na ka anak Carl ba? Nga ni palit ka og cake karon Carl. Nga nya katunay nga cake day hilo. Ikaw pa gabayan, ikaw pa inahilo. Di ba dimalas gid kayo? Sumbunganan sa katawan. Karon kita mo oy gapili ano yung mga tawhana na maabot diha. Unya sila ra po'y mupatay na to. Pinaagi silang pag kuano ang ilang kinibang ang mga benepisyo mga igala nga sa mga para unta nato. Sila pa mismo mo ay magpugong nga dili makaabot nato di malas gid ako. Sumbunganan sa katawan. Nagbaita gyud. Wala sa paminaw, no? Balas gid kayo. Ikatawa na lang nato di ka to kagol mga igala. Paita gyud. Ay nako. Nagani mo mga problema ba? Nagpalangat og problema sama niyo atong basaon ang iyahang message Kim ha. Sa Facebook ni mga igala ato nakita, i-comment siya ngadto sa Bais Water District kaya ang gipaabot niya wala insakto serbisyo. So, iyahang gibutang Kim nga atong basaon diri para nga maklaro ang ginato no sa iyahang mensahe. Ang na-consume duha ka cubic, ang gibayaran pulo ka cubic, asa ang hustisya Mabinay Water District. Unya kung reklamo na uban diha nga ang atong tubag, ipadisconnect na lang na ninyo. Na maayo ba ng tubaga pero dili manuan tanan diha pilosopo naragi uban nga diha nga og mutubag sa consumer murag nakapilo. Palihog lang pod pahini pod mi kay gabayan mi og insakto. Sumbunganan sa katawan. Kanyan ay mga comment gani mga igalan no sa iya mga kuan Kim. Sa mao nga post ingon sila pagpabungol-bungol ra o magreklamo ta pagian lag usa ka adlaw unya maayo maayo pagkaugma sugod na pod wala gi pulos. So sa mga statement yan idiliki mo magpapantok na lang mo ma'am dayon butang og mga stainless steel nga water tank mas pakadaginot yun puhon kung doon ako'y daghang panalangin mo na akong buhaton o pubulag ko ining atong water system nalibog ko ani nganong napunta ni sa Bais nga atuan man unta ni siya sa Mabinay. Sumbunganan sa katawan. Kita nimo ang napay mga katawhan nato nga libog bang anong napunta. Unya kani mga pinagantig paminaw no kani nga kani conversation mga pinagantig paminaw, mga comment Kim. Dili ni mga ordinaryo lang tao Kim. Mga professional ni sila nga gaistoryanay mga higala. Wala na mo gi butang nga ilaha nga mga pangalan para in protection na po nila kay kabalo naman ta sa to lugar Kim nga morabag nabutang ta sa komunista nga pamaagi sa katawan makagol kayo Carl nga ang ato ang nasod mga higala ang ato ang pamalaod gidesign nga mahimutang demokratikong klaseng pagkalugar Carl. Ang ato ang nasod mahimong naay demokrasya. And aside ana Carl, dili demokrasya ang hitabo. Sumbunganan sa katawan. Ato ang kwan Carl, ato ang hisgutan Carl, ang unya. Later on mga igala ato ang paghisgutan. Ug unsalan na nahitabo diri sa tuang lugar nato. Komunista ang ato ang resulta. Mga hindi kapagpangalagad, pang-goberno, pang-pribado, atong tarungon din lamang sa sumbunganan sa katawan.
Actually, mga pinangati kami na, no? Kung imo yung i-dig deeper gid ang history na to sa Pilipinas, sila ni Jose Rizal, wala to sila katagamtam og freedom mga higala. Wala gito nila matagamtam kimba ang kagawasan sa una. Wala. Sacrifice to sila mga higala. Sacrifice. Kumbaga sa piyesta pa na, wala niya mabati ang piyesta. Nabutang sila mga hayop. Sila mag-iihaw ba para malingaw malipay ang piyesta. Muna, si Jose Rizal gani, usa sa mga quote niya gani atong panahon na Kim, I die without saying, don't light shining on my country. Ibutan na Kim, you who will see it, welcome it for me. Don't forget those who feel during night time. Ay kalimti ang mga tao nga nakigbugno panahon sa kangit-ngit sa una. Duya kayo. So, sila mismo, wala nila makita Kining kung ato, unsay bunga sa ilang pakig-away sa una nga may kagawasan ng Pilipinas. Kay under man ta sa Spanish colony sa una, Kim, di ba, Kim? Oh, mga Spaniards, mga higala. And then sa una, ang mga leader nila sa una, nabutang mga politiko sa una, lahi ito, katutong mga pari sa una, Kim. Pare mo yung nagmalakad sa una, Carl. Ano yung mga praile? Friday. Diba? Sila yung magdumala. Pero silang si Rizal, nakita nila nga, dili man ni mao ang pagpamaagi. So, ilang gibuhat nga ilang gikumbinsi ang mga kauban nila tanan nga ato man ning Pilipinas, dili man ni pwedeng adto sa Spaniards. Sama ra po ng tubig na to, Carl. Pero nahitabo gina sa una kay Spaniards na ginagdupa, di ba? Og kaning sitwasyon nato, og ibalik nato ni sa una, kaning ato ang Lucky Seven, mao ni silang Andres Bonifacio. Mingon silang Andres Bonifacio, magama ta grupo, kay atong i-claim back ang ato ang yuta kay kita ani. Kay nakita nila ng Andres Bonifacio nga dili maayo to sa una. Nga naman, Kim? Gihimo, ang nahimo sa una is slavery. Slavery, Carl. Slavery, nga naman. Napagay ko, na ay connection, Carl, natawa. Sa mga, atong mga nangaging panahon, Carl, sa panahon sa mga fraile, mga higala, unsay dako kayo nga korupsyon ng itabo ato. Since ang mga fraile, Carl, o mga kaparian, atong mga panahon na, mo'y na malakad sa ato ang nasod na to. Ang nasod ng Pilipinas, Carl, kita tagiya. Mga Pilipino mo ay tagiya sa ato ang nasod. Ang mga nanginabuhi diha, mga Pilipino mo ay nanginabuhi diha sa mga yuta, nagtikad, tanan nga gipanggimo, Carl. Patulo silang sungot og ilang dugo nila, mga Pilipino. Pero lang tawa mga higala, ang mga Pilipino mo ay tagiya sa lugar, apan ang mga Pilipino mo gipabayad og buhis, unta para pud sa ilahang kaugalingon. In return. In return la. Ang problema, Carl, kinsa may gadawat sa buhis, Carl? Ang mga fraile. Sumbungan sa katawan. Unya, maayo unta, Carl. Og katong buhis nga gidawat sa mga fraile, ilang giuli bilang pamaagi sa serbisyo o sa mga mga proyekto nga para sa mga Pilipino. Wala. Ilang giugom silang kaugalingon. Nagpakadato sila taman, gihimo nilang slave ang ato mga kaigsuunan sa una mga Pilipino. Unya, ang kwarta nga ilahang nadawat sa ato ang mga lumad nga mga Pilipino mga higala, sila mo'y nagpakadato taman sila nagpakatawhay sa mga kwarta. Gihimo lipon ng Pilipino. Lantawa atong panubig na rin. Sumbungan sa katawan. Atong panubig, Carl, lantawa, Carl. Ang mga tubo, base pabitaw gahapon, Carl, sa pagpamulong ni Konsehal Garces, nga ang tanang facilities, including ang tubo, tanang mga makina, unsalan pa diha, ang tag-iya, Carl, katong Australian government o na counterparts ato ang lokal nga gagamhanan. Bot pasabot, dagtamiting storya mga higala, ang ato ang munisipalidad mooy tag-iya sa maong fasilidad. Unya, Carl, ilaha nga kay since one of the requirements sa Australian government, Carl, nga para nga mahatag ang maong funding para sa atong pagpanubig, kinahanglan mag-cooperative, Carl. Usas purpose ana is parang dili ma-politicize ang maong project. Kay million man siya. Multi-million project man siya mga higala. Para dili ma-politicize, dili ma-influensyahan sa mga politiko. Pareha na bang gibuhat sa atong binalangga nga konsehal pod nga maingon gani sa Kim,
nga ako niadto ko sa ato ang mami kay parang tagaan mo og panubig diri kay gipromisa nako na nga tagaan mo og panubig. Oh, di na So politicize. napolitikan na siya. Kumbaga ang kwartas, ang budget sa gobyerno iyahan ang giangkon nga murag siya pero siya mo'y nakakwarta. Muna siya punto mga higala. So muna yung sa Australian government muhatag mi og budget ninyo Ihimos pero kooperatiba. kooperatiba Since ang dili politiko. since ang cooperative mga higala, usabi siya ka private entity. Ah. Bot pasabot, kuha ni sa Carlo, ni kanang usan ni ka organisasyon nga walay labot ang gobyerno. Ah. Okay? So, given the fact mga higala nga muna nitabo, Mm. ang gihimo sa ato ang lungsod, since ang ato ang lungsod mo ay na nag-iya Carl, Mm. sa atong tanang pasilidad, ato ang mga tubo, mga makina, makinarya sa pay mga ipang kinahanglanon para sa mga proseso. Unsay ilahang kuan card? Unsay ilahang rights nga ilang gihatag ngadto sa Pawaseko? No. Ang management ang gihatag sa ato ang lungsod mga higala. Unya giipit sa atong pinalangga. Mo na ato mabalaan doon mga pinangatik paminaw. In continuation ni siya sa ato ang gidiscuss kagahapon adlaw. Angay gining mahibalaan sa atong mga kaigsunan dili lang sa atong mga katigulangan nga uban nangamatay na lang gani atong mga katigulangan pero wala gito nila madungge, wala nila mahibali o sa inungdan nga ni Kalit o Kabais Water District atong panubig. Mo na makagol. Mo nang dili ta gusto nga ang atong mga batanon magtubo pud sila Kim nga maghanging ang ilang mga pangunahuna nga ngano bitaw nga Bais Water District may nagdumala sa ato nga lungsod. So balik tatong sa ato nga mga Philippine Heroes Kim. Para ni siya ba og si Andres Bonifacio Kim maingon nga maggrupo ta kay taga Pilipino ta. Atong kuhaon ang atua di wa ta ingong nangilog ta sa Spaniards kay dili man na ila. Dili ha. Una ta ko si ato. Kay nahitabo man may gala ang sa mga praile ilaha. Ang sa mga Pilipino ilaha gyapon. Loy kayo, wala katong mga panahon na Kim, daghan kaayong nangamatay, daghan kaayong wala pang sweldoy atong nga time. Kay walay saktong wages sa una. Wala sa una. Then aside pagid ana Carl, wala gyud katungod ang mga atong mga lumad nga mga Pilipino may kaigsunan sa una Carl nga mutingog against mga praile. So karon mingon sa Andres Bonifacio nga mag-usa ta. Mayo ka ha. What if nahitabo to nga kining ato mga power etik mo'y mga kaubang Andres Bonifacio mingon man to adili ra. Sa katawan. Di na walay kagawasan ng adlaw ang panahon na Kim. Og nahitabo pa mga higala nga si Andres Bonifacio unya iyang mga kauban kaning ato mga pinalangga nga mga power etik og mo ni kauban Andres Bonifacio pati luyang Andres Bonifacio mga higala. Sa katawan. Hallelujah. Mao na nga karon mga pinangatig paminaw murag wala na to matagamtam ang demokrasya nga gisakripisyuhan nila ko si Rizal. Kay katapusan ganing pagpahibalo, pagtingog ni Muron mahadlo ka kay dumtan ka ingnon kang kihaan ka. Ngilngig nga mga politiko ning ato adiri Kim. Kay ingnon kang kihaan ka. Sama ganis mga praile sa una Carl. Bantay ka kay naipusas para nimo. Wala pa gani mapatawag, wala pa mapatawag sa barangay, wala mapatawag sa piskal. Pero ingnon ka bantay na ipusas ga paabot nimo. Ay malabot nimo pusas. Tanawa po ni mo na nga unsa man pagsukol sa mga tao nga pobre man ta gipobre man ta. Mo na nga kani atong lugar dili ka matawag demokrasya, komunista. Sa katawan. Ato pagong i-define ng komunista mga higala. Dili ta ingong anti-government ang mga pinangatig paminaw. Among klaron dili ta anti-government. Nga naman mas gusto ganita nga mamaayo ang serbisyo sa atong gobyerno. Sa katawan. Laing lugar maayo ang serbisyo nila. Sama ra na Carl sa mga hitabo ato nilang Andres Bonifacio sa una mga higala nga ang ilang Andres Bonifacio nga tumong ilang Jose Rizal nga mabalik mauli ngadto sa ato ang mga lumad nga Pilipino ang ato ang nasod nga ang tag-iya mismo ang ato ang mga kaigsuunang Pilipino. Sa katawan.
uli ra ng atoa. Ang atoa dire karon sa atong context karon kay bag-o man ta karon nga ug unsa lahi sa mabinay unta nga mga resources, iuli ra pud nato sa mabinay. So wala ta gaingon mga igala nga anti-government ta. Atong gihimo nato dire nitingog ta aron matarong ang atong pagpanggobyerno. Sumbungan sa katawan. So, ngayon, mga iga, we are just claiming back what is ours. Sumbungan sa katawan. 3 minutos para alas 12 sa kamuntuhon mga pinangandig paminaw. Kini bang pagka-komunista nga mga pamaagi, Kim? Na mga aspeto na Kim nga klaseng libel sa pagkontrola nga mahitabo nga komunista na mga pinangandig paminaw. Sumbungan sa katawan. O saan ni kining healthcare? Nasigutan na mo ni Vince Kim before. O saan ning healthcare? Kay dili gini siya maglagyo sa gibuhat sa una Kim sa former Soviet Prime Minister Kim ba? Si Nikita Khrushchev. Nga parang makontrol niya ang tao nga magpabilin siya sa iyahang puder. Mao ni mo gipang buhat niya mga higala. Sumbungan sa katawan. Mao ni strategy sa gitawag natong traditional politician. Sumbungan sa katawan. Ato ka sa healthcare. Ano ba panglawas na to? Pagtagad sa panglawas mga higala. Control the healthcare and you control the people. Mao ni nitabo na to. Di ba? Kontrolahon nimo ang ato ang Juan Carl, ato ang serbisyong panglawas para makontrolar nimo ang tao. Sumbungan sa katawan. Bantay mo sa ato ang nagdagan sa ato ang senaryo ron. Og naay magkasakit, mangayo og tambal to atagalin niya sa ato ang hari kay mangayo og tambal. Naay magsakit, i-travel ngadto sa laing lugar Kim, kay natay ambulansya, kinanglan mananghid pata sa ato ang pinalangga nga opisyal. Sumbungan sa katawan. Di ba? Wala jud kay mahimong serbisyong panglawas Carl nga madawat kundi gikan ni busing. Sumbungan. Pero wala siya inipiso nga gikuan nga anak Kim. Gigasto. Gigasto. Iya na buhis na to na tanan. Katapusang driver sa ambulansya, buhis na to may gibayad. Pero unsay sistema nga gi-apply, dapat mananghid ka niya. Ngano man, kay kung maayo na ka, naay sakyanan nga gipasakay kay laban na to diri, wala man tay mga sakyanan, naay ambulansya gihatag, gipahulam, gipagamit, dahil makaingon na ka tungod ni busing. Hasas kamatayo na to, naay minatay, ihatod, dili mahatod, Dili mananghid busing. Mutawag o dili mananghid ni bossing. Sumbungan sa katawan. Pero sa laing lugar mga higala, ma-feel ginimo ang gitawag nga pagpalangga ngadto sa ilaha nga mga constituents kano man. Kay diha dayon tabangan ka kay wala na ingong mananghid pa ta. Pero ato diri mo gi-apply na to. I-relate na to sa pamilya Carl ba? Nga dili buot pasabot nga ang tanang amahan pagkanghalang amahan, maayo na Carl. Sumbungan sa katawan. Klase-klase gyapon ang mga amahan mga higala. Na mga amahan nga responsableng amahan, nga tinagad niya iyang mga anak, mga kabataan. Pero napoy amahan nga hakog sa katawan. Karon mga pinangatig paminaw ay kaduhan ni kining poverty Kim. Kani ba kapobrehon. Ang ikaduha nga sistema nga yang gi-apply mga pinangatig paminaw, which is kining poverty, increase the poverty level as high as possible. Imo ang pobre nga hantod pinaka-pobre na gyud. Poor people are easier to control and will not fight back. Kaya ang mga pobre, ang mga taong pobre gigayo, mo ni sila sayon kayo nga kontrolon og di gyud mahitabo nga makasukol. Sumbungan sa katawan. Bulong mo og unsay mga makita nato nga mo correlate siya ni Kim. Kani wala tay saktong dalan. Wala tay saktong dalan. Kanang og wala kay saktong dalan, kung usa ka mag-uuma
dugay kay ka makaabot sa destinasyon nga ibaligya nimo tong imuha nga mga produkto. Mo na rason Carl nga sa ato ang design sa ato ang ekonomiya Carl o sa ato ang panggobyerno nato, number 1 gid sa atong development mga higala kanang gitawag nato farm to market road. Ang kadalanan gikan sa atong kaumahan ngadto sa ato ang Tiangge. Kita nimo unya, di ba lately lang nato nakita nga naanay mga road concreting diri sa ato ang lugar. Pero sa una pa unta ni gipang apply. Pero lagi kay gusto man nga pobrehon ang tao. Wala nga walay saktong kadalanan ta diri, lubak-lubak. Kay ang tumong ana, ang imuha nga income dili siya dali. Dugay ang imong income. Mo travel pa ka. Mo gasto na pug ka. Kay mo bit-bit sa imong mga produkto, mo kargas imong mga produkto, mo mahal ang pliti, kay guba kayo ang dalan. Mo nay usas mga rason ngano nga lisod kaayo ang pag-irog sa tuang panginabuhi diri. Karon game, kaning gitawag ng poverty. Kaning wala tay tarong tubig. Wala ta tagaig tarong panubig kim. Usa na sa rason nganong daghan ng pobre. Ngano man ang oras nimong itrabaho, mapahakan man siya, Kim. Kay ikabuo ni mo. Mga man ka. Sumbungan sa katawan. In relation anang poverty Carl. Oh. Ato ang i-relate kabahin sa construction. Pipila ka mga construction dire nga ga-exist sa ato ang lugar mga higala nga nangawala na ron. Kabantay Carl? O mahisgot tag construction mga higala, multi-million na nga negosyo. Tungod mga higala, kinikita niya nga og kining mga kontraktor na to di Carl, ug hatagan ni sila og higayon nga makakontratag dinagko. Madato. Samot. Samot ka dato. Once masamot ka dato mga higala, dako kay tsansa nga makontra niya. Mo na problema. Sa pangpolitiko nga terms dako kay tsansa nga mahimo niya nga opponent niya sa umalabot nga eleksyon. Unsay technical siya mo trabaho sa tanan nga mga construction. Unya katong mga kontraktor uban bahala na mo sa inyong kinabuhi ninyo, importante mahagba mo. Sa panahong muhagba mo, wa mo'y ikasukol nako. Sumbungan sa katawan. Unyag imong tanawon mga higala, under sa tuang constitution or bylaws nato, opisyal gani ka, bawal ka nga mangontrata sa gobyerno. Sumbungan sa katawan. Base sa Republic Act 6713, an act establishing a code of conduct and ethical standards for public officials and employees. Sa Section 7 nakasaad mga pinangatik paminaw, prohibited acts and transactions. Gibutang dito, financial and material interest. Public officials and employees shall not directly or indirectly have any financial or material interest in any transaction requiring the approval of their office. Sa Bisaya pa mga higala, ginadili sa mga opisyal o empleyado sa gobyerno nga musulod direkta o dili direkta sa bisan unsa nga pinansyal o material nga interes sa bisan unsang transaksyon nga gakinahanglan ang pagtugot sa iyang opisina. Sumbungan sa katawan. Hindi man siya ka-deny na card. Kami siya nga, anong kinahanglag approval sa kuang office nga, busy kuan siya. Mo na, busy papa. Busy papa. Ano kay, unsa ang pagka-busy papa nga, ang mamain mo man pod? Sumbungan sa katawan. Bawal gid kay mga higala. Unang usas mga rason nga nung taas ang ato ang poverty rate sa ato ang lugar. Tuyo mo gani. Gituyo na nila. Mo ni nakapait mga higala, wala taga kalisod nga tungod sa ato ang kaugalingon natong sala o sa ato ang luck sa ato ang pagpaningkamot card kayo mulot na-unaon mga higala. Kini biyang pagpanapas, kining pagpamunglay, mas dakong kapoy kay na mga higala kumpara na mga nasa opisina. So di ka kaingon, walay taong makaingon kana sila tapulan na sila. No. Kay alas 5, alas 4 buntag, alas 3 sa kadlawon mga kaigsunan,
gabakon na. Diyan mo makita, Carl, nga sila ang nahitabo sa ato ang mga kaigsunang kabos gyud. Nga nahitabo lang nga ang ilang trabaho nila gamay kayo og income. Pero og baghisgot ta og kakugihan og kining pagka kuan, Carl, ning kanabang grabe mohatag sa iyang effort niya. Numero 1 na sila kay kapoy kay ilang trabaho nila. Ludo ko na. Sumbungan sa katawan. So, Ang sakit lang, Carl, nga muna, no? Ingon ana, sila dili sila mga tapulan. Puro sila mga kuan, Carl, puro sila nga ningkamot gyud taman. Nakaatol og trabaho lang nga gagmay og atong income. Pero ang sakit pagay kay Carl, gituyo sa ato ang pinalangga nga pobrehon ka. Sumbungan sa katawan. Kato lamang sa sabda, no? Klaro kayo nga di gid niya patagaan ng mga Amelioration. mga Kabantay mo? tapasero. Mga tapasero dili hatagan. Unya, Intentional kayo. ang ilahang mga trabahante tanan kurot. Sumbungan sa katawan. Ngilinging, no? Nya, wala mga igala nga by the time nga pobre ka, ma-feel man gud nimo nga wa kay katakos nga mosukol aning mga Mao na. donahan. Mo relate na sa number 2 diya sa ato nga kuan, Carl. Kana na makita sa ato nga Facebook mga higala kana under sa levels of control sa communism. Number 2, poverty. Increase the poverty level as high as possible. Ang ato ang kapobrehon, imuon yun nga pinakataas yung kapobrehon. Kay poor people are easier to control and will not fight back. Ang ato ang mga pobre mga katawhan, mga kaigsunan nato, sayon kayong i-kontrolar tungkol silang kapobrehon o di gid mahitabo nga musukol nila. Sumbungan sa katawan. Munay kuano, munay pinakapait nato bitaw mga pinangatik paminaw. Di ba? Experience man nato ni bisan gani pagtingog nato murag og imong kwentahon sa mabinay maihap ra ninyo nato ang mga taong vocal gid ba nga magpailagid siya nga nakita niya ang diferensya sa ato nga lugar. Ang uban gusto nga mo istorya pero dili kaya nila kay naa man pud sila yung mga negosyo. Hadlok man sila. Hadlok dumtan. Og dumtan sila, dili sila tagaan og permit. And kanang word, Carl, nga pagdumot, kanang hadlok ta dumtan mga higala, wala na ga-exist sa demokratikong panglungsod. Sumbungan sa katawan. Mao nang nay daghan kay mutingog pero mas preferable na lang muhilom Hilom kay na lang. makita man nila ang suffering mahitabo if ever nga mutingog ka. Like for example, namo diri. Giayo mi og piit diri mga higala tungod kay nitingog mi ug unsay mga corruption sa tuwa nga lugar. Na mi diri kay eksperyensya na mi diri og mga Tanang pagpangharas na na. pangharas, pagkakaulaw, Hasta mga salakyan mga higala nga batuhon. nagpundura, buak taw ning windshield. Kaya makilit, puro na nga pangos taman kay gipang bato. Anya, Piting paita. dili lang kay kana mga higala. Siyempre, eksperyensya po nato ipapriso ta. Para nga mahimot ang sample sa mga tao nga wala pa mo tingog kim nga kung sa inyo nabalaan sa lugar, magpakahilom na lang ka parang dili ka dumtan. Sumbungan sa katawan. So, mo Aside na, Carl, no? Ang pait pagig kayo, Carl. Dili man nato ikalilong mga higala nga diri sa to ang lugar og pag kay negosyante mga gud ta mahigala gikan man tas pagkabata no gatubo man tayong negosyo gud, Carl. Ay gamot man tag ato apod. Natay itong ginagmayng uminto. Pero di nato malilong nga usa tas dagko kayo gahatag og buhis diri sa tong lugar. Pero bugti sa maong gidakon sa buhis nga atong gihatag giuli nato sa gobyerno nato atong mga higala. Wala mi bisag gamayng nakuhang di benepisyo diri. Ultimo nga mga transaksyon diya sa gobyerno. Kita gahatag mo tagdako nga buhis, Carl. Uli tas gobyerno. Obligasyon sa gobyerno unta nga mo proteher nato, Carl. Obligasyon sa gobyerno nga mohatag og oportunidad nga ang mga patrabaho diha makatagamtam pud ta para nga naay cycle ang ato ang kwarta nga ato ang giuli sa ato pang gobyerno. Pero mga higala, sige ra may tawon og hatag og dagko kay buhis ngadto nila. Pero ni usang gamay kaayong benepisyo ngadto namo gihikaw na nila namo. Sumbungan sa katawan.
mo na nga gihimo ming sample nila Ita gyud. nga para nga makaingon ang tao nga magpakahilom na lang ta. Lisod gyud Kay kayo kahimtang nato maparihan. mga pobre mga higala. Pait kayo gyud. Maparehaw niya tas mga Ruiz nga giayo og puga taon sila. Sumbungan sa katawan. Katapusan nga tagalaing lugar mga higala, daog-daugo naman ganita niya taga dirita. Kita nimo taga Baez, taga Cebu, pero mas sila pa man noon mo'y gitagaan og Importansya. importansya sa ato ang Gibayaran pa pinalangga nga Ikaw, opisyal. ikaw mismo rong naminaw ka. Usa ka sa gabayad anang nga sige pangdaot na to dre. Niya gitagag importansya aron nga daog-daugon ta. Daog-daogon ta. Kita pa mismong gabayad niya mga higala. Oh, Kita pa ilinglahon nila. unya daog-daugon ka nga sa imong kagalyong lugar, gidaog-daog ka og tagalaing lugar. Sumbungan sa katawan. Manang luoy Pangita kayo ta. Mana wala man ta magsalig na ning ato ang gobyerno, ato ang pang-income mga pinangatik paminaw kay wala man benepisyo nga ilang gihatag nato. Ang amo lang gikalipay nga ato mga kaigsunan labi na gid ang ato ang mga listener karon mga higala, sila may gahatag og kinabuhi nato. Namalit sila sa ato ang mga produkto ni tangkilig sila sa ato ang mga serbisyo. Anang dapitan mga higala among utang kabubuton sa mga katawhan nato sa amo ang mga customer sa lungsod sa Mabinay. Tungod ninyo nagpabili na gud gihapon ang ato ang RFM o ang ato ang mga ato ang mga serbisyo ngadto sa mga katawhan. Sumbungan sa katawan. Padayon kamong naminaw sa ato ang programa Sumbunganan sa Katawhan. Ito kininyo sa Ruiz Glass and Aluminum Supply para sa inyo nga mga glass, jealousy glass, sliding windows, sliding doors, roll-up doors, ug uban pa nga mga architectural works available diri sa ato ang Ruiz Glass and Aluminum Supply. Nato ito ang mga showcases sa mga pinangatik paminaw para sa inyo nga mga bakery o uban pa nga mga stall ninyo. Bisita mo diri sa ato ang Ruiz Glass and Aluminum Supply. And hi also no ni Auntie In Andikoy diha sa may eskwelahan mga higala. Soon naapoy bikiri diha mga pinangatik paminaw, mga guwap, mga lami kay nga mga supas, insaktong gidakon unya affordable. So soon mga pinangatik paminaw na nagibikiri diha sa may eskwelahan. Sumbungan sa katawan. Atay continue to mga higala, taas mo man ang panahon nato. Next week atong hisgutan ni padayon regarding ani ato ang dagan sa ato ang panggobyerno nga ang atong tumo nga mamayo ang serbisyo kay dili tumong sa ato ang mga higala nga kontrahon nato ang gobyerno, hagbaon nato ning gobyerno, dili ang atong ato bakunon ang atong gobyerno nato? nga matarong atong gobyerno. Sumbungan sa katawan. Muna gingon card. Makita nimo ang kalig-on sa imuhang barong-barong ug imo siyang uyugon. Sumbungan sa katawan. Sa pag-uyog nato, Carl, no. makita nato og asang dapita ang weak sa mga braces niya, sa iyang kuan sa iyang pundasyon niya, asa dapita ang maong weak, and then once mabal-an na nato mga higala og asa ang iyang weak niya, so natay tsansa nga ato siya nga maayo. Once matarong na nato, muna maghatag nato og lig-on yung panimalay. Sumbungan sa katawan. Parihara po magluto ba mga pinangatik paminaw nga luto ka onya mas maayo para mabalan nimo og maayo imong luto dili lang kay ikaw mo mutilaw patilaw lain og mo istorya gani siya og unsay kulang og unsay yang nakita tun-i ang iyang nga gistorya. For example, uy tabang mingon siyang tabang ayog ikaguol ikalipay na kay kana po siyang nisulting tabang kay ganahan siya malami imong luto. So ikalipay na imo na kay may ideya na ka nga tabang to siya. Tabang din ni kontemplada biya. Butang asin. So dungan tog asin. Di ba? Lahi man ato adiri. Kay imo siyang pabalon pakaulawan man kaniya. Sumbungan sa katawan. Dili sa tunugan mga igalang may hisgot gitawag nga pagpakaulaw murag pinaka-worst na lagay kami nagurong pamilya kay adlaw-adlaw buntag, muntong hapon, grabing pakaulaw. Sumbungan sa katawan.
Pero padayon ra gud gyapon ta Mm. kay ang atong tumong nga mamaayo ang serbisyo sa ato nga gobyerno. Sumbungan sa katawan. Bahala na og pagkaulawan ta, kontrahon ta, importante nga nakabalo sila. Sumbungan sa katawan. Kining atong panubig mga pinangantig paminaw kung imong tanawon Kim. Mm. Well planned, Tinood yun. planado, daan, usa pa pagbalhin sa tubig gikan sa Pawasiko ngadto sa Bais Water District. Tinood. Sumbungan sa katawan. Usa ka tawo ra ang gakontrola gaplano sa tanan. Sumbungan sa katawan. Og naa madugay say sabotahe Kim. Mm. Pero siya ay gadala sa dula mga pinangandig paminaw. Sumbungan. Tungod kay accessible niya tanan Kim. Og sa Makabot niya. Og- Tungod kay siya mo'y naas posisyon. og sa dama pa na Carl. Siya rang usa mo'y galantaw anang dama diha. Siya mo'y gadula siya po'y gadula sa kontra. Sumbungan sa katawan. Gigamaan niyang plano nga mahitabo, mahimo nga siya mo'y mabuhong. Sumbungan sa katawan. Tawa Carl ha? Planado siya mga igala. Grabe, tanawa Kim ha. Og Manipulator gid siya. how crook this person mga igala. Year 2011, Mm. unaware tatanan ana, tibuok, mabinay, wa gyoy ideya nga time, giplano na di ay taaning Gilimbungan na ta sukad pa atong panahon na. pinalangga. Sumbungan sa katawan. So atong subayon ang iyang plano. Mm. Part naman nasa sa history. Mm. Mo relay gani kag history dili na sa daot. Mm. Kaya nga mga higala kani bitang iyang nga argumento og dili siya katubag ingnon din siya nga Daot. ay gidaot kog taman aning Carlo. Mm. Gidaot ko aning mga pamilyaha. Gidaot as RFM. Mm. Ayaw mong paminaw kay gidaot mo, gidaot ko. Mm. Di ba tayo ka? Mm. Wa man siya ilain nga tubag. So ayan nga alibay Gidaot is gidaot siya. Pero kanang daot nga term mga higala og ato nang palamlan, tumo-tumo na. Sumbungan sa katawan. Iyang Tumo-tumo na, ipalabas mga gala. Nga kita Tumutumo gatumo ta. ta niya. pero kung tinuod gani imong istorya, Ah. history na siya. Gi-expose nimo ang history. Ah. Kung naay nadaot dihang dapita sa istorya, walay laing gadaot sa imong pagkatao. Kundi Kundi- imong binuhatan. Sumbungan sa katawan. Karon Kem, unsa may una nga move niya mga pinangantik paminaw? Atong paminawon, ang iya nga statement before kay matod pa niya, if you could remember, so nakahinumdom po good siya. Mm. Kaya po kong i-remind ng tao No. ko na nga yung katubang. So, memorize giniya to o giagian gani nimo makahinumdom juga. Oo. Oo. Di ba, Kem? Oo. So, itong paminahon tong iyahang nga statement, Kem, regarding o kung sa inahitabo daw sa Pawasiko. Kay kami, di mamimutuo aning tawana. Mm. Kay kami, 100% naman yun mi, nga nakakonclude nga bakakon siya based sa amo ang nadunggan Yung Ngadto mga ebidensya niya, mismo. nga mo contradict sa atua nga mga proof nga makita kayang istorya mo ni pero kung mo tan-aw ka sa iyaha nga sa proof mga higala based on evidence dili mo tupa to yung istorya, Sumbungan sa katawan. di ba Kem? Tinood. Dili mo tupa. Mm. So mabalaan na to na ron. Like for example, unsa may ang istorya regarding sa Bais Water District ngadto sa Pawasiko. Mm. So anyang gibuhat mga higala kung imong kuagbase mga pinangantik minaw mao ni iyang nga istorya. If you could remember, and if you could, if I'm going to rewind time, there was a time nga ang Pawasiko, yan na mo sa konseyo, o mapresentar nga ilahang i-dissolve ang Pawasiko, kay mismo pagtalim o krudo, dili na sila ka-afford. And there was that intervening event when there were cases filed against them,
I'm referring to a legal case, they cannot afford anymore. In other words, we, under the principle of parens patria, no, the state can always, di ba, can always interfere in view of public interest. Pag yun nato ng mga tao, kaya wala tubig sa poblasyon, di ba? Kita pa may mag-provide ng tubig sa poblasyon, di ba, ang gobyerno? Because that's the oath we are, Kita ni mo, Kim, ato po kayo ibalik. if you could remember, and if you could, if I'm going to rewind time, there So, yung isa nga, if I'm going to rewind time, so, yahan ang Balikon. gibalik niya ang iyahang nainumduman. was a time Na ay panahon. ang pawasiko, yan na mo sa konseyo, o mapresentar nga ilang i-dissolve. So, ma-imagine mo nga sa ilang regular session, Niadto ang pawasiko. ang pawasiko niya ni namo ang pawasiko meaning ang pawasiko gyud mismo ni duol nila. Oh. Kita nimo ni duol nila. Unya, Ilang i-dissolve ang pawasiko, kay mismo pagtalim o krudo, dili na sila ka-afford. so ningon ni duol daw niya. Oh. Dayong niingon nga Nila gid Carl sa session man nila. nga mag amo nang I-dissolve ang pawasiko. Kwaon mo kuan nang mi mo back out na mi. Mm. Mundang na mi sa muang pag-manage sa tubig kay maglison na gid may bisag Sa palit palit og krudo. krudo. Baling grabihan no, bali luya na gid no kay. Hasta Wala krudo na pila kay lang krudo. Oh. Wala na kapalit og krudo niya, barato tong krudo Oh. sa una to sa 11 po na. Oh. Karon, And there was that intervening event when there were cases filed against them. I'm referring to a legal case. They cannot afford anymore. so iyang gi-repair Kim nga naay ni file og kaso sa Pawasikon that time. Kung magka-inumdum mo mga igala, mo ni katong kaso ni Mr. Cabristante ngadto sa Pawasiko. And then ato ani nga giusisa mga igala, nabayaran man si Mr. Cabristante. Nabayaran niya sa pawasiko. Nabayaran sa mga igala. Pero iyang gi-appeal gyapon. Oh. Appeal ni sa plat mga igala. Atong tiwason. In other words, we, under the principle of parens patria, no, the state can always, di ba, can always interfere. So batod pa niya current patria bilang ginikanan. Bilang ginikanan sa usa ka lugar, ang gobyerno always gid siya. Permanente gina siya musulod. In view of public interest. Basta kaayuhan sa mga katawhan. Kita mo? Kaayuhan sa mga katawhan. Pag yun nato ng mga tao, kaya wala tubig. So siya superhero ato nga tayo mag-chapter minaw ka mga igala. Patyo nato ni mga tao kay walay tubig. So naning kamot siya. Kay di nagug kapalit og krudo, murag nabahala siya ato nga time. Di ba, Kim? Sa iyahan na nga bersyon, ha? Poblasyon, di ba? Kita pa may mag-provide og tubig sa poblasyon, di ba? Ang gobyerno. So, kinsa daw mo provide og tubig, di ang gobyerno. Kita nimo. Ato paminahon ang pawasiko o mo correlate ba sa iya nga statement, Ken? So, kani nga hitabo ang mga igala nga istorya siya ani, panahon ni sa sesyon nga gidig up nila ang history sa pawasiko o sa Baes Water District ano na transfer. So, karon kay nakita man sa resolution number 22 Kim. Atong basahon og balik ang resolution number 22 Kim. Nakabutang man diri nga the general manager of Baes City Water District on invitation by the municipal mayor of Mabinay. Giimbitar Giimbitar siya sa pinalangga. sa atong pinalangga nga opisyal. So prior anang imbitasyon mga igala, klaro kaayo nga nagkaistoryahanay sila. Sumbungan sa katawan. Kay mayong gani kang imbitar nga kabahin o business mga pinangandig pa. Dili na ingo nga ari mo dire. Sige, atong tan-awon. Nya lang tawa Carl ha. Lahi na. Napagi-discrepancies Carl. Lang tawa Carl. Ang matod ba niya mga igala ni pinalangga nga sa session nila Carl ni adto ang pawasiko. Kamatay ka? Ni adto ang pawasiko kay
ni sulti dito nga ilan na lang kuan kay mo file na lang bankruptcy Ah. kay di na lang kaya hasta pagpalit Palit og og krudo. krudo. Imagine na mga igala ha. Imagine na, kamo na nitabo. Session ni dool ang kining pawasiko ni sulti nga di na kaya. Pero lang tawa Carl. Paminaw na to later ha, Carl. Atong paminaw na to unya ug unsay Say, sulti nitabo. sa pawasiko. Imagine na lang, nga ingon si pinalangga na to nga officials mabinay, Ah. nga niduol nila. Ni dool Tapos nila. ito. Sa kuan ha, sa SB session mismo. So, atong paminawon, ang chairman sa Pawasiko on the time 2011. In the person of Sir Castillo. So, atong paminawon mga higala. Before ni mo na i-play Carl, may na nga mag-guide na nato daan ng mga tao na to ha. Lantawa Carl. Nanay record ni kunya no ni Castillo. Musulti siya. Nga musulti na siya mga higala nga niadto sila tungod sa kuan Carl. Niadto sila tungod sa katong Resolution 22. Ang sulod sa Resolution 22 Carl, gibutang didto nga ang katong general manager of Bai City Water District on invitation. So, meaning, Buto sabot mas una kastoryahan ay ang atong pinalangga ug ang manager. Kay naano gi-invite naman siya. Di ba? Ano? Mas una silang kastoryahan silang duha dayong gi-invite na niya daan ha, gi-invite niya ang Juan Carl. Gi-invite sa atong pinalangga ang general manager para sa sesyon. Mo na gi-invite niya nga mooy mo puli dire. Unya ang statement diya karon nga imo ang madunggan nimo mga higala, ang statement ni Castillo nga niadto sila didto tungod sa Resolution 22. Atong Paminawa para maklaro na to. And our cooperative is still operating. Still operating. Still operating during the time. We receive complaints during the time. Operate sila, gapadayon nilang serbisyo. Siyempre, gadawat po silang mga reklamo sa maaron, mga reklamo. We have a regular sessions of the board of directors during the time. So, naa sila Regular nga session sa board of director atong mga panahon na. Correct dito. Board members akong gisulti kinakard board of directors dito. And we have a bank deposit during the time at kabangkalan aning Bais. So, naa sila deposito sa kabangkalan O sa Bais. So, meaning, kini Nasa nga kwarta. Nasa sila kwarta. Kaya kita gani mga private mga higala o magani tayo deposito. Ilahad dinoble na gani gid ang ilahang Duhang bangko. bangko. So, naay kwarta. Ay, kwarta. Sumbungan sa katawan. Di ba? Diwa sa card. And we did not declare bankruptcy. Wala sila mo declare og bankruptcy. Sumbungan sa katawan. So, sumpaki kayo. Sumpaki Ah. kayo sa istorya Nga di kapalit og krudo. di kapalit og krudo. Una na lang punto magkagala ha. Timan gasumpaki na nga dili kapalit og krudo. Timan na mo na yung una nga punto. Wala mo declare bankruptcy niya na ay bangko, duha ka bangko ilang gideposituhan. Unya, maglisod og palit og krudo 29 man na Pesos sa una. una. Ang litro? Oh. 32 ba na litro sa una? Diwa sa card. We are still operating to our members. When So, gapadayon sila serbisyo sa ilang mga membro. we are shocked, we are in chaos. So, nagka-rumble sila. Na-shock sila. Shock sila. Kuan sila. Nagkagubot sila. Nagubot sila. When this resolution number 22 inviting the board of director of the Pawasiko to attend. Sumbungan sa katawan. Ga-exist na daan ang Resolution Number 22 mga higala usa gipaadto ang Juan Carl, ang Pawasiko. Sumbungan sa katawan. So, manay say appeal sa Plano ba? Plano. So, Plano gyud. kumbaga sa og sample pa na mga higala na ako'y giplanong dili maayo, si Kim nga wala gyud manghilabot. Maayo ra sa diya siya. Ako din siya giplanuhan. Maling, unsa naman na,
Ato ang kuan Carla, ato ang ipamabaw pag yun Carl nga para nga sayon sabton Oh. dara mga higala. Ang atong pinalangga mga higala, iyang gipagawas nga ang pawasikon ni adto sa session Carl, nisulti nga Maglisod og maglisod palit. na sila. Oh. Dayong in relation sa kuan resolution number 22 Carl nga tungod sa iyaha nga kuan sa iyaha nga obligasyon bilang ginikanan sa ato ang lungsod mga higala, iyaha nga gi-invite si General Manager. Pagdaga, lantaw ang timeline mga higala ha. Siya nasa session ang kining pawasekon ni adto sa session ni sumbong niya di na kaya muna nga bilang iyaha nga kuan iyaha nga himuon para maluwas ang ato ang poblasyon. No. Iyang giimbitar ang kuan Carl. Giimbitar niya ang General Manager. Dili man niya malilong kay naman minutes mga higala. So mo na timeline base sa iyaha nga perspective. Sa iyaha nga side na nga storya. Apan balik waot unsay na aktual nga sulti sa ato ang pawasiko. Kay gipaadto ang pawasiko dito mga higala tungod sa resolution 22. Sumbungan sa katawan. Sabot pa sabot, ga-exist na daan ang resolution number 22 Carl nga naasulod sa resolution number 22 nga giimbitar na daan ni pinalangga si General Manager. Balik waot kay gisulting busing. Sumbungan sa katawan. Daki mo. Oh. Ibutang diri mga higala sa resolution number 22. According to Mr. Ivan Iris Akas, mga pinangatik paminaw, sa resolution number 22, this municipality has everything to gain and nothing to lose in the seed scheme. So naa sila'y sistema Oh. nga Nasa gibuhat. scheme nga ilang nga gipresentar. So wala ang mabinay, walay pilde, puro ginansya. Pero kini ding dapita mga higala, statement ni Akas kay makaginar magid sila. Pero gihimo nilang collateral damage ang mao nga pawasiko. Sumbungan. Gipatay nila ang pawasiko. Sumbungan sa So walay mga respeto ning klase mga tao Kim. Kay ga-exist pa man ang pawasiko on the time, pero anay tabo mga higala, giplano di ay nila Sumbungan sa katawan. nga i-turn over ang mga gamit. O karon mga pinangatik paminaw, ato po ang ibalig o unsa ka contradicting kayo ang statement nila ni Pinalangga o sa pawasiko. Atong balikon sa Kim para nga maklaro na to Kim. Then later on Carl ato ang paminawan mga higala ang sulti katong sa minutes na Carl. Okay, Ah. sige. If you could remember, and if you could, if I'm going to rewind time, there was a time nga ang pawasiko, niyanin na mo sa konseyo, o mapresentar nga ilahang i-dissolve. Ilahang i-dissolve ang pawasiko, kay mismo pagtalim o krudo, dili na sila ka-afford. And there was that intervening event when there were cases filed against them. I'm referring to a legal case. They cannot afford anymore. Kita nimo, di na gyud sila ka-afford. Ah. Pero kung ang pawasiko po'y paistoryahon, And our cooperative is still operating. Still operating during the time. We receive complaints during the time. We have a regular sessions of the board of directors during the time. And we have a bank deposit during the time at kabangkalan and in Bangis. And we did not declare bankruptcy. kita nimo. Oh, nya karon mga Padayon higala. na to Carl, Ah. padayon na to Carl para mabalan pa gyud. We are still operating to our members. When we are shocked, we are in chaos when this resolution number 22 inviting the board of directors of the Pawasiko to attend. Sumbungan sa katawan. So unsay nahitabo kay gi-invite man sila. Oh. Di ba? Unsay nahitabo kay gipatawag man ang pawasiko. So unsay nahitabo? Mayo lang pod kay may po ni sekretary kay gikopya tanan ng minutes.
Imagine nimo 2011 mga higala. Isa may magdahom nga ma-record to nga mga panghitabo ato nga time. So mo ni ang history ba, part sa history sa Mabinay. Giunsa pag-transfer. Karon ato paminawon og unsay unod kay gipatawag man sila. Di ba? Ang pawasiko okay ra kayo, normal kay lang serbisyo, na sila yung mga bank accounts mga higala kay sakto ra pud lang income. So gipatawag na sila. Pagkahuman human nila og sabot sa resolution number 22 ang mga council ato nga time. Gipatawag ng pawasiko. So unsay unod sa pagpatawag sa pawasiko Kim? Di ba? Ato paminawan mga pinangantig paminaw. Director Castillo again reviews the said resolution and stated that if ever the cooperative will not agree on the said turnover, the municipal will pursue creating their own water source to annex BCWD. So naa na dito ang gitawag pagpuga, Pag-blackmail. blackmailing. Blackmailing mga higala. Kaya ngano, Carl? Ang, di ba, ni balibad si Castillo, Carl. Ni balibad si Castillo nga dili sila masugot ato. O then, unsay gisulti, Carl, sa atong pinalangga na to, nga og pananglitan og dili sila musugot mga higala nga i-transfer ang management. Di lang. Ato Sige, balikan. patiwasa. Reviews the said resolution and stated that if ever the cooperative will not agree on the said turnover, the municipal will pursue creating their own water source to annex BCWD. Karon. Ang municipal mismo mo ay magtukod, Carl. Og dili ipasa ang management sa Pawasiko ngadto sa Bae City Water District, ang municipal mismo magtukod og lain nga entity nga maoy mahimong kompetensya nila. Biya no? Kinsa may pwedeng tao nga makahuna-hunaan aning pagtukod ani para makakompetensya diha. Kasi siya may pinakadako og siya poy na pinakagamhanan ato makahimo ato panahon na. Ang kagrabe ana ron kay state pag ina diha ron okay siya nagunahon na ana. And sige istorya na. Sige, padayon Carl. Karon mga higala. Grabe kay no kay ana nga time na pawasiko giingnan nga og dili mo musugot kita nimo ha may kondisyones og dili mo musugot maggama mi og lain nga entity maggama mi og lain nga ahensya nga mahimong kompetensya ninyo. Mahimo unyang kompetensya ninyo. So naapagani gid choices ang kuan. Ang pawasiko ato nga time kay kung kana ra kutom nga istorya kay mingo og kitay pawasiko. Sige, kompetensya ani na lamang gini. Ana gyud. Mao gyud. Og yara kutob. Apan mas bugat pag yun. Dili lang na kay kana. Dili lang kay kana. Atong tibason mga higala. And clearly, there will be a competition in the future with our municipal mayor Ernie Uy would not want this to happen. Balig diya na ha. Balig yung tinawas imong pangalan pinalangga. Sumbungan sa katawa. Tawa Carla, miyon siya nga dili kuno siya ganahan. Dili siya ganahang maunay may tabo nga magkompetent na siya ay silang duwa. Pero ihang initiative nga magtukod og pangkompetensya atong usa. Sumbungan sa katawa. Grabe no? Anya atong tibason game. He further added that the existing source in Spring has no CPC. So ningon gidungagan Gidungagan pag niya. Nga ang Pawasiko. Klaro kayo? He further added. So gidungagan ni pinalangga nato nga opisyal ang yang istorya nga dili lang sa ingon nga magkompetensya anay niya sa unahan. Unsa pagigidungag niya nga istorya? This to happen. He further added that the existing source in Spring has no CPC permit. Therefore, our cooperative can no longer use the said source. Kita nimo? Ingon pag yun siya. Kanang Spring, kay mo man ay source diha, wala man mo ICC permit, dili na mo na ipagamit ninyo. Grabe. So, asa man mo kuha o tawag panubig ang Pawasiko? Wala gid siya gihatagan siya og option nga in which tanan nga option puro siya pilde. Sumbungan sa katawan. Manay mong gingon, giplano daan. Nga sa ko ni plano ha? Sumbungan sa katawan. Plano na gidaan, Carl. Kay nganong mayon ta mga higala nga plano na daan, planado na. Nahimo na kung resolution 22 mo pay pag-adto sa Pawasiko. Unya ang sulti sa atong pinalanggang opisyal na itong mga higala sa ilang sesyon ni adto ang Pawasiko kay dili nakapalit og krudo. Unya
Di ay katong pag-adto sa kuan ni Pawasiko Carl. Ni ato ang Pawasiko dito kay gitunulan na sila resolution number 22 nga ready na. Sumbungan sa katawan. Mas unang gasabot si Busing o ang general manager ilan ang giplastada ang resolution number 22 dayong ilang gipatawag ang Pawasiko. Biha, no? Pero balik kay sulting Busing yun. Pagkabalihan. Sumbungan sa katawan. Atong tiwason, Mm. Kim. Kay dili man ipagamit ang spring, Oh. ang source. Og dili i-transfer mga higala, maghimo ang atong munisipalidad ha, laliman ka ato o mismong kaugalingong munisipalidad maghimo og bagong entity nga mahimong competition sa atong Pawasiko. Og dili na ihatag Carl. Oh. Aside para na he akadid iya pag yung gidungagan pagid mga higala nga og dili ninyo ibalhin sa Baes Water District ang mao nga management kamo wala man mo ECC Carl no ECC ba to SCC. o wala mo may ECC dili mo wala mo katungod nga mogamit sa spring so dili na ko ipagamit ang spring ninyo Sumbungan sa katawan. unsa pa may option Unsa nga man nabilin mo? para sa kuan Pawasiko Sumbungan sa katawan. Walay option to. parehara na Carl di gina maglagyo sa usa ka tawo mga higala nga inon ka unsaon man ti ka pagpatay dunggabon ti ka posilon. So, diha mga higala, part sa history sa Mabinay, walay lain nga nagpatay sa Pawasiko mga higala. Siya, Sumbungan sa katawan. ngilngig nga klase nga pagkatao mga higala. Sumbungan sa katawan. Atong tiwason. Sources. Mr. Akas commented on the term used under and tried to let the members understand that the municipal requested BCWD for annexation, based on what the resolution says. Therefore, the BCWD and the municipal made a proposal to Pawaseko on its existing water system and facilities to turn over since it only needs minor rehabilitation and improvement instead of creating another water system. Kita na? mo? Ang ato ang munisipalidad mga higala mo gahatag og proposal ngadto sa Pawasiko. Sumbungan sa katawan. Siya mo, Sa atong munisipalidad Carl kinsa may tawo nga makauna-una ra ana og makapagimok ana makapa-realize ana nga mga plano. siya mo nahimong taytayan. Nanaytayan ba? Oh. Di ba? Siya nanaytayan unya siya po'y gaplanong siya mahimong taltayan. Sumbungan sa katawan. Onya, karon mga higala, og maminaw ka na wala ang Pawasiko kay na bankrupt ang Pawasiko, Oh. maglisod og palit og krudo kay mo gikuha ang base nila. Gikuha ang base. Oh. Pero sa history, dili giplano daan nila. Giplano nila daan. Giplano Nga, nila daan. Ibalhin na daan diyo. Ilan bang giset up nila ang Pawasiko Carl? Ulahin na gipabalo mga pinangatik paminaw ba nga ilahadeng Ipabalhin. ipabalhin ba? Oh. Kalit siyak ginoon. Sakto tong ingon ni Castillo nga Oh. siyak sila. Siyak sila. Ha, Kagubot gid sila kay okay ra man kayo ang operasyon. paita no. Ug imo bang imaginon mga pinangatik paminaw? Dili na ko ma-imagine ang Feeling atong ang one. feeling Oh. ni Mr. Castillo ato nga time ug unsaon niya pag-istorya sa iyahang staff ato nga time Board of directors nila. kay siyempre water system na agi na yung mga staff mga higala sila mo sa cashier sa kaning sa plumbing na ana kompleto na mga higala gisulduan po na sila unya diya mawala Wala dikta. so unsaon nimo pag-explain nga diha man po nang inabuhi ang mga tao nga nagtrabaho diha Di mo ma-imagine og giunsa niya to pagpasabot sa iyahang mga Pait kayo. Dikta Grupo? pagpamuga gyud. adikta gid siya og Pagpamuga nga kinahanglan di ka mo wa gi kay mahimo mauuna lang gikan ako. Sumbungan sa katawan. unya Lakal. karon kem Paminawa atong paminawon mga higala, Mm. Carl i-play to Carl ug unsalay gisulti ni Papa nga para makita kung unsa ka bakako ng atong pinalangga. karon kay kitagon mga pinangantig paminaw kining kaming nga klaseng pamilya mga higala ganahan magudta nga daghantang mabalaan Mm. dili ta muundang og pangutana kung gusto kang daghang kang mabalaan ayaw pagpanuko og pangutana
dili ingong mangutana ika-ignorante na mga higala. Mm. Bisag mo ato gani kag mga malls o ato ka sa mga restaurant Mm. Kim, ayaw pagpanukog yung pangutana. Usahay, ay uban, kayo na kakayo. Di na lang ka mangihig, huwag ka kapulog sa CR. Ano ka, Kim? Mo po na siya giyon sa Pangutana. filosofiya na to, Carl. Asa man CR? No, Tudluan ka, di ba ka CR makatong ka? ka. Di ba? Makakaton ka, true pangutana. And base good mismo, Carl, sa atong philosophy, mga higala. So, Carl, pa sa una nilang panahon lang Socrates, kung salay ilang gituhuan, Carl, in which applicable hantod karon No. o sa mga umalabot pa in the Ah. future, mga higala. Applicable gyapon na ilang prinsipyo. Unsay prinsipyo nila, Carl? Ah. In order, mga higala, nga dili mahunong ang imuhang pagkakaton, in order to keep on learning, mga higala, question everything. Sumbunganan sa katawan. Sa panahong imong pangutan-on ang tanan, bisan pag usay mo kita, nganong ingon ani man eh. Tanan nimo makita, nganong ingon ani man eh. Makabalo kag unsay answer niya, katong answer nga imuha nga nakaplag sa moong pangutanan nimo, mutoy imuhang nakatunan sa imong kaugalingon. Sumbunganan sa katawan. So karon mga pinangatik paminaw. I-question siya ni Konsehal Ruiz Mm. kay nakita man ni Konsehal Ruiz nga di man ni mao ning ipamulong aning Na may tawana, oy. discrepancy ang iya mga Oh. pagpamulong. Sa ato paminawon mga pinangatik paminaw. I heard from you, Mr. Chair, that there was one individual approach you and said that during the time they could no longer buy a fuel for their operation. So it will complicate. If your operation is normal, why there was one individual? I have to be honest. So mo Ah. gini ato ang gistorya Ah. doon nga Mo komplikar gyud. komplikado kayo. Kay mayon siyang dili ka afford, di na kapalit og krudo, apan ang mismong pawasiko gasulti, kaya nila Kaya nila. Gasigara magyapon sila og serbisyo gani. Oh, parihara na atong nagpahilot ko mga pinangatik paminaw. Lagi man pahilot ko. Hilot ko niya na. Unya ingon siya okay na. Mm. Wala nang sakit. Nya ako gihilot, na-feel pa ginako ang sakit. Oh. Di ningon ko mga pinangatik paminaw nga sakit pa man, no? Oh. Dinipita. Siya, wala na. Paita. Di sa amin mo. Musupol Sinan. pa ka niya. Ay, ikaw may nakabalo sa sitwasyon, Kim. Nya siya pa mas naswito na mong ikaw may kabalo sa mong lawas. Siya, wala na. Yung gipik-pik, wala na. Paita. Kalami istorya mga tawa. Alam mo istoryahan pero okay may mo. Oh. Wala na naman ta. Oh. So, karon mga pinangating mo sama ra na ba nga mingon siya maglisod og pwetong krudo. Mm. Pero ang mismo po si Kuningon, Wala man. wala Kaya siya- man. wala siya Kaya man problema. kiduha mga ni kabuok bangko. Oh. Karon. Mm. Ato tiwason Kem. Ato paminawon mga pinangating paminaw. Mr. Polonio, Ate balik. but I don't know if he was Balik ka. said that during the time they could no longer buy a fuel for their operation. So it will complicate. If your operation is normal, why there was one individual? I have to be honest now, but I don't know if he was authorized. But Di man ka na. Kita I have to be honest. I don't know if he's authorized. Oh. Imagine ang mga higala, ang iyang sulti ato ganiya, naa sila sa sesyon, kauban niya mga SB member, Oh. unya ni ato ang pawasiko para mosulti ditong dili na sila ka-afford og palit og rudo. Unya, Carl, motuo ka mga higala, kinsa may gagong tawo nga motuhaw kag adtog sesyon para mosulti ka dito nga di na mi ka afford ganig palit og krudo murag ibang crap na mo. Unya, dili ka mangutana ang mga kauban niya mga SB dito, Carl, nga unsalan man ka sa pawasiko. Di ba? Ninood. Number one, mga higala, sa usa ka sesyon, ang usa ka tawo nga mutindog diha mga higala, number one nga iyaha nga angay mabalan sa sa ilang nga sesyon nila. Og unsalan siya, unsay pangalan niya, unsay posisyon niya, og asa affiliation niya. Mm.
Unya mutuo ka mga higala nga na ay tawo mutuhaw og adto didto nga miyon nga na ako diri ron kaya makuha na i-bankrupt na mo ang kuan ang pawasiko di na ginamo kaya hasta krudo di na namo dala og palit. Oh, nya kalit din ka. Sige, tawag ko na tong bais para pa ipuli. Sumbungan Mo da yung ana di ay. Ato tiwasan game. The board. Mr. Polonio Balbuena came to our session. Came to us. Si Mr. Polonio Balbuena ni ato daw nila. Mas mayong tag misteryos Mr. Balbuena no, naabadagway pa siya ron. Ato tiwasan. I don't know if we still have that minutes and declared that Di po na may tabo Carl kay kanang minutes mga higala. Tanan nga pangitabo di isulat gina. Unsa Say na. pagtuon ni mo boss sa imong sekretary atong mga panahon na way buot? Tiwasan. you have a problem when it comes to fuel, you have a problem when it comes to compensation, and you have a problem when it comes to... So, iyahara to. That's why I'm asking if... I don't iyahara know to. Kita nimo. Oh, Iyahara to. iyahara to. So meaning disregarded ra unta to siya. Kay iyaharam da ito. Anya iyang gikuha ag base para nga mabalhin ang kuan sa bais ang management. So meaning alibay to niya Kim, alibay na lang to niya parang dili mabuko ang iyahang plano. Kita nimo? Na siya plano mga higala, kunya kay mo ni kinaiya magunan ng tawhana mga higala nga sa panahong makorner na siya, mangita siya asa napita nga ang katong blame ikahatag niya atong tawhana. Sumbungan sa katawan. Giha mo na? atong tiwason Kim. it was authorized, no? Or I would say... Balik Carl. problem when it comes to... So, iyahara to. That's why I'm asking if... I don't know if it was authorized, no? Or I would say unauthorized. Maybe that was his opinion only. Maybe that was the opinion of... Grabe no? Wala siya mo, nga, wa siya kabalo ko ng mga higala, o otorisado ba to, or dili. Nga, kung ari ka sa session mga higala, o pastoryaon gani nimo ang usa ka tawo diha, balon nimo, o kung sala iyang posisyon, sa pangalan niya no, iyang posisyon, o asa siya affiliated. Kay kung wala to siya, dili to siya authorized. Dili mo to sa tagaag time. Dili siya tagag bili. Dili na sa tagaag time mga higala kay gikwinta bi ng oras kada sesyon. Noon, ilang sesyon sa una, mga on raman to sila. Sumbungan sa katawan. Di man na pareha sesyon karon nga stick gid sila kung sa mga resolutions. Sa una wala man to magtapok-tapok, magtabi-tabi, dayong mga on, yung picture. Mura man to ila sa una. Kaya nga naman, kontrolado raman sila sa usa ka tawo sa una. Lahi man ron kay naa magitawo ang mga mabinayanon nga mo ay nagtan-aw diha mga pinangatik paminaw. Na magi representante ang mga mabinayanon tanan Kim. Nga maogoy mo himong watchdog sulod sa council. So di na sila kapagusto dito sa sulod Kim. So munang serious ang ilaha nga session karon compared sa una. Lahi to sa una. Kunyari ta Carl, atong lantawon ang perspective sa tawo nga iyang giingon nga niadto didto. Wa siya kabalo otorisado ba or dili. How valid ka na ba nga statement ba? Og ikaw karon tawo ka katong iyang giingon, gi-refer niya mga higala. Unya katong tawhana, apil gito sa pawasay ko Carl. Og usa ka katrabahante, o bitan na to board of director ka, part ka sa mga board of directors sa pawasay ko. Mutuhaw ka kag adto og sesyon, musulti ka ang mga butanga nga wala kay permiso sa imuhang tibuok nimong affiliation nimo. Mutuhaw ka kag atong session mosulti didto nga wala nga katong imong isulti dito dili resulta sa inyong meeting sa inyong board of directors mo. So gihimo niyang buang ning tawo diha. Gibuang niya tawo. Sa katawan. Kita nimo? Mo na lisod kayo lagi mga higala. Mamahid siya. Nya mo na siya Carl. Basta lagi kana bang makorner. Kana bang storya mga higala nga imo ra gi-conjure ba o kana bang imo himo ra nimong storya o gi-fabricate nimo nga storya nga wala gyud ka matuoran magkabikos-bikos giga. Sumbungan sa katawan. Atong paminahon. Tiwason na to. Director Cadano. But I stand Cadano. Balbuena. I stand corrected. But I still firmly stand that the cooperative is still existing during the time.
we have no problem regarding the crudo. Kami naman sa problema ng crudo. So gitubang gani siya, gitubang man Gamay gani ra siya. pa boy kantidad sa crudo. Wala may problema ka bahin sa crudo. Atubang na mga higala ha. No, hindi Dito, stand, oh. stand mismo si Mr. Castillo. Arita sa Wala timeline sila Carl, no? problema. Ang timeline ato para sa mga wala katuhog ato. 'Di ba mga higala ni sulti si Mr. Castillo nga kaya nila. Mm. Dili to tinuod nga dili sila ka-afford crudo. Human ni pangutana si Konsehal Ruiz nga kuan niya, gipangutanan niya ang atong pinalangga nga na may kontradiksyon, na may kuan, na may lapses sa maong asturya. Dili mag-abot. Di man mag-abot kay parang pinalangga dili ka afford Mm. pero ang tagtungod kay ngong maka-afford. Mm. O niya nang hinawon nas pinalangga mga higala nga wa siya kabalo otorisado ba or dili. Pero nisagbat na pud si Mr. Castillo Carl No. nga niana pa gani siya nga dili gina tinuod kabahin sa crudo kay in fact pilar mo ng crudo Palit man na. mapalit ra man na. O diba sa Carl? Ah. We have, I don't know kung with our treasurer Mrs. Inchero, we have 2 banks. We have banks at the land bank of the Pananggalan. We have at the land bank of Bais. I will ask the treasurer, can you please? And 2010, 2011, my cousin bank ang kuwasi ko almost million. Almost million. Na sila almost million. Almost nga million. kwarta. Nya dili ka afford og crudo boss. Oh, nya tapag yun Kim ha. Yapag yung kana bang yapag yung mo rason pag yun siya, mo reason out pag yun siya imong klaseng opisyal. Sumbungan sa katawan. Kita nimo? Diba sa Carl? 10,000, revolving funds ang cashier, hindi na 10,000. Bakit? Paano ano ang naka-record na ipakita na mo at the time na naamoy. bank account ng treasurer? No, iya pag yung gikuan Kita Carl. agree. Gipangitaan pag yun niya og kuan Carl nga ang ihabang gi-question ang credibility sa nisulti Carl. Grabe Oh. ha. Kay para ra gyud nga masuportaan ang iya nga pagpamakak niya mga higala, Oh. iyang gi-question ang credibility sa nagstorya. Secretary Oh. at treasurer. on the Treasurer time. atong itabua. Ah. Nga na ba kay mong papilis nga may pakita? Once nga ni nga treasurer siya ato nga time. Aware gid siya mismo. Kabaluto siya og pilay kwarta ato nga Oh. time. Dili niya na mali, dili niya na i-deny. Oh. Kaya nga naman, part naman na sa history. Oh. Nahitabo naman na. Nahitabo na. So yagang isa-isay. Oh. O nya, ato ka ni ka sa session mga higala. Kung dili ka anad og pamakak, dili ka mo istoryag bakakim. Tinuod. Unless aning klaseng opisyala na anad manig pamakak, mo na nga normal na lang niya ang pagpamakak sa sesyon. Tiwa sa Carl. Pero kung normal ka No. nga klaseng tao, Kim, Ay, lisod. sesyon na, Lisod kayo. maglikay kang Makorner mamakaka. gid kadiya. Sumbungan sa katawan. Ato tiwason mga higala. Dapat, if that would be the case, no, actually, mo nang ingon namin nga, we are not in private. Wa may labot o unsay problema sa sulod sa kooperatiba kay nga no, intra-cooperative issues man eh. Oh. Oh. Lantaw ha? Lantaw ba intra-cooperative issues? Boto sabot sulod sa kooperatiba nga mga problema, Carl. Ang pangutana Carl, ato tong sumbalikon tong pangutana niya ngadto sa treasurer, di ba? Niyon siya kay ni hisgot man ang treasurer mga higala nga napa sila almost million and naa sila ilahang katong pilatoy amount gisulti niya bot sabot nabagi sila kwarta mga higala. Unsa ihang gi pangutana Carl? Naaba mo'y papeles nga ipakita na? Boss, pangutana na mo nimo boss. Atong panahon boss nga katong imong giingon nga wa ka kabalo, wala ka kabalo og otorisado ba siya or dili nga niana sa sesyon nga nisulti nga dili kapalit og krudo nangutana kag naa ba siya papilis ato boss wala. Sumbungan sa katawan. Pagkangalan ba boss nga tsansa na kayo nimo nga mabalhin ang management o matigayon unsa imong plano nimo wala na question kabahin papilis boss unya og mangpikas na gani nga ikaw na dihado kay nitugan na sila kung sa tinuod
Mangutana na kag na ba sila papilis ana? Sumbungaran sa katawan. Ngilngig nga klaseng Grabe. opisyal mga higala. Sanda makmak ang kabutbutan. Sumbungaran sa katawan. Og nahimo niya Glingla Carl nga naa sila mismo sa kuano sa sesyon mismo. Oo. Og nahimo niya og pangitag paagi nga masalbar niya iyang kaugalingon niya tungod sa iyang kaugalingong interest niya mga higala nga atubangan sa na naging Lucky 7 dito Carl. Naanapon mismo dito ang natungdan mismo. Di ba? How much more pa ka mga higala ni adto mga nangagi pang mga panahon wala gibisag usa ang nakabahulog sa iyang plano niya. Sumbungaran sa katawan. Muna yung planado gid kaayo. Grabe. Napagid Kim. Siya pagyoy nang usog kamahins ba Kim? Oh. Paminawa po yung istorya mga higala. Posico 17 years, no, with due respect sa mga board of directors. But in a period of 17 years, usara ka barangay. But you see, what the district, in a period of 8 years, they have already 9 barangays. So you see the advantages. Mas daghan ang naserbisyuan sa what the district kumpara sa kooperatiba. Because what the district is a government-owned and controlled corporation. Siya nang abogados ba Sumbungaran sa katawan. Posico 17 years, no, with due respect sa mga board of directors. But in a period of 17 years, usara ka barangay. But you see, what the district, in a period of 8 years, they have already 9 barangays. So you see the advantages. Mas daghan ang naserbisyuan sa what the district kumpara sa kooperatiba. Grabe no, tudo laban gid sa bais no. Sumbungaran sa Unsay na Sumbungaran sa katawan. karon Kim. Ah. Unsang klase ning Bais Water District mga higala. Verification na Mr. Akas. Inaamang may istorya na ang sales sa water gidala sa Bais. How true is it? Swerte ko lang sa'yo pa. Kita nimo ana si Rita mga higala nga Mr. Akas ako pangutana niyo Mr. Akas. Kining namo gyud mga istorya nga ang Tubig. tubig Dalas Baez. ang income sa tubig gidala sa Bais. Ingon tanawan ng unsa ka klaseng tap. Perti ginang sayo pa. Kanang What about empowered kayo sa ba? Oh. Entitled kayo. Kana authoritative kisang klaseng tao. Entitled gid siya kayo. Labaw gid siya kayo. Swerte ko lang sa'yo pa. Ang income sa Bais, tuwas Bais. Kita nga ang income sa Bais. Tas Baez. Ang income sa Mabinay, tuwas sa Magdalan. Ano information na po? Kita nimo? Ang income ko no sa Mabinay, tuwas ka Bankalan. Wrong information. Wrong information nga ko no. Matod pa niya nga wrong information. So manday kan isumpay na yon sumpay na yan, bossing. si Busing. Oh. So duha gid tandem gid silang duha. Kita ka Kim? Gitabangan gid lang duwa. Tandem gid siya nakig Bugnaw abogado gid gid duwa. siya. Unsa na gid sinabutan gid ani nilang duha no? So ato di ba saan? Wrong information. Siguro, ako ang mabilis diversionary tactic. So matod pa niya diversionary tactics. tactic. Wow, nang sinintos. Yan ang tao. Muna na rin sa kayo, muturo yung tao ang binutbol niya istorya. So binotbot daw nga istorya. So meaning wala sila gitumong is kita may namutbot. Sumbungaran sa Manila nga tumong mga higala kita namutbot niya sila nagselect tinuod niya atong gibutang Diversionary tactic ba yun? So explain po kung sa diversionary tactics. Diversionary tactic mga higala, panalitan karon, naatay isyo karong duha. Paitan ikaw karon, naminaw ka nako. Gaaway tang duha. Dayong naatay giawayan nga usa ka isyo. Kabahin og bugas. Di ba? Diversionary tactic mga higala, matig istoryahan na kung Carlo. Nga mo isyo ko lain na pod. So i-divert nako ang maong isyo ngadtong Carlo para malimtan nato tong giawayan natong kabahig bugas. Dungag ana mga higala, sama ning illegal quarrying nato. Guys, gutag illegal quarrying. Supposed to be as a politician or leader ka sa usa ka lugar kay ikaw may involved sa mao nga isyu. Kay ikaw may klaro
well known man gyud ka o niya public knowledge naman yun nga illegal ng imuha nga mga quarry. Imbis nga iyang tubagon. No. Mingon siya, asa naman ang Mampasi? Oh, mo na siya. Di ba inyo Ah. tong gikurap ang Mampasi? Asa naman ang mga bayad sa Mampasi? Mo na diversionary tactic. Gidivert Ah. niya ba og lain nga isyu? Ang isyo kabahin og kuware, iyahang ilihis niya og laing isyo ngadto sa Mampasi. Mo na diversionary tactic. Sumbungaran sa katawan. So karon Ah. mo na ilahang strategy. O pareha na, Ah. yan. May isyu ta kabahig aning tubig. Unsay itubag niya? Ay gidaot ko. Ah. Gidaot ko nila. Maayo akong serbisyo, palangga na ako ang mga taga Mabinay. Mana diversionary, gidivert niya. Nga gidaot siya. Instead nga tubagon. Siya gabuhat mismo sa diversionary tactic mga higalang. Ano? Unsa lay sulti niya una, Carl? Ato ibalik Atong. mga pinangatik paminaw. Ang seal sa water, midala sa bais, Ang sales sa water, so ang kwarta. Kwarta. Kita. Sale sa pan. how to is it? Hindi lang sa'yo pa. Oh, sayo puno kayo ha. Latawa unsay diversionary tactic niya mas mga Ang higala. income sa bais, tuwas bais. Ang income sa Mabinay, tuwas sa Bagkalan. So, Oh. ang argumento na to mga higala on the time. O ang argumento sa Lucky 7 ato nga time. Ang income sa ato ang panubig dire. Tua sa Bais. Bais Paingon. Water District ang nakapulos. Oh. So, iyahang Gi-divert niya. Divert niya mga higala nga tua daw dito sa Kabangkalan. So para nga kitang taga Mabinay, Maguna maguna na ta. ta, Tuwas ka Na- manikalan. ang kwarta sa Mabinay, tua gidagan sa Kabangkalan, ang nagpahimulos ang Taga Kabangkalan. Dili siya. Sumbungaran sa katawan. Di ba, Kim? Ah. Dili siya. Maro. Sumbungaran sa katawan. Kita Pati mo? maro ka. Maro. Sumbungaran sa katawan. O, karon. Limbungan, Carl. Sumbungaran sa katawan. O, karon, Kim. Muto Bisan- ka, ana Carl, muto ka mga higala nga sila mo oy nag-manage dire sa panubig nato dire Carl. Ah. Sila ighatag og serbisyo sa ato ang pagpanubig dire. Ah. Unya, ang kwarta nga atong ibayad nila, ang Kabangkalan mo oy mamo po. Sumbungaran sa katawan. Bisag ibutang pa nato ang bangko Bacolod. Bisag Manila pa. Bisag Manila pa, ang mo-withdraw ana, Ang Bais Water District. ikaw Tiburcio. Sumbungaran sa katawan. Mo na diversionary tactic imong gingon. Dili ka diktag storya nga bisan pag dito patubang ang sales dire sa Mabinay ngadto sa Kabangkalan, di ka kasulti nga imo gyapon ang account sa bangko. Sumbungaran sa katawan. Mo na nga sayon na kinang istorya ng mga pinangatik paminaw kay kabalo man sila nga pobrita, Paita. ignorante ta, Paita. onya wala tay mga bank accounts mga pinangatik paminaw. Kibuguan lagi sila na to. Kay tan-aw nila nato ignorante, wa ta kabalo unsay bangko. Sumbungaran sa katawan. So, ilang mono naan nga kitang mga pobre, tuas ka bangkalan man tuod ang kwarta gidala. So, wala labot wala sila kay naman sila sa bais. So, mora na siya mo pangunaw-na nila nato. Ingon ana kaubos ilang pananaw nato. Gibutulan lagi sila na to. Sumbungaran sa katawan. So, mudawat sa taong mga kuan kay mga messages mga higala before ta mo end sa tuang programa. Mudawat ang mga mensahe mga pinangantik paminaw. Kaya ito nesgutan kagahapon Kim nga mudawat ang mensahe. Ay mo sari Carlo. Sungak-sungak nga klase nga mayor. Lantawan nimo daw karnero. Wali daw gatakuban nga kureng. Sumbungaran sa katawan. Paita. Malo lang. Mao gina siya magpaila sa mga maayo mga pinangatik paminaw. Paistoryahan, di ba? Murag mutuog gyud kaniya. O walay mo contradict sa iya nga statement Kim. Tuog gyud ka. Grabe no. Sir, ang tawag sa Pika Stasyon kay Dumtanan sa Katawhan. Pamarging ganaganag dari sa Guintanaan. Mo siguro niya nga text niya. Ginpanaan? Guintanaan.
Pastilan, paita kayo. So happy listening na nila ni Oscar Dihino and family, nila ni Sir Elvin Fausto, nila ni Tony Chan. Sir Ton, mayong muto nimo, nila ni Asing Factoran and family, nila ni Pastor Jomari Remitar. And also may ni Michael Sandoval, mayong kahaponon. Sir Paulvin Bulong Gaita and family, mayong hapon kaninyo. Cesar Calyao, Erning Oro, Ma'am Florenda Gadman, Ma'am Lydia Vintor and family, Leonardo Pristine and family, Abrinica Dilia and family, nila ni Sir Alan Baldonado and Ma'am Arlene Baldonado. Sir, good PM. Pwede di Iron magtapok-tapok sir kay diri sa Malapgos, Kambagahan, sigara good tare dayon daw daghan pod mga ligo gaulo man pod ning kapitan dere og iya mga tanod daghan good kaayo tawo naabot na gani ang mga taga Mabinay dere og Dumaguete tanhay panare imbis nga naglikay ta sa maong sakit ang ulo manoon na nag-uno mo ng kapitan. Thanks sa pagbasa, ayaw rabasa ako number sir. Namin sa mga igala, pagkaklaro kayo sa gibuhat sa atuang buko na mo deny pa. Sumbungaran sa katawan. Nging, no? Sir, angay na lang nga ilisan kay wa nagilami basa na kaayo nga klase nga polpol politiko. Sumbungaran sa katawan. Abarigard. Sir Carl and Kim. Karon pa mi sa amuang banay sa pamilya nga sukad pa day sa una gitang limbungan ni Busing. Angay na ning pulihan gid sa sunod sir. Daghang salamat sir sa imong Sumbungaran sa katawan. Insakto ng inyuha sir. Giplano na daan ang pagpahunong sa pawasiko aron sila ang mabenepisyo. Aron sila makakwarta. Mensahe lamang ni mga igala. Sumbungaran sa katawan. Apan wala magitay ng oras. Napay usa Ricardo. Siya Sir Carl and Kim. Sinabukad na sir gid ay moy demonyong ulo aning tanang pagkabalhin sa tubig ngadto sa Baes Water District. Dili mo. Walay question. Ang di lang nato basahan mga igala. Walay question nga siya ang hinungdan nganong baling daghanang pobre ang atong yutang na tawhan. Sumbungaran sa katawan. Hayahay si Busing Burot, siya ray ni Burot, pero kita alaot. Sumbungaran sa katawan. Ngilngig. Sa mga pinangating puminaw, wa nagitay yung oras ato ang pagpasalamat sa ato ang mga sponsors diri sa ato ang programa mga pinangating paminaw, ato ang Ruiz Copra, gapamalit og kopras sa mahal nga presyo. Ruiz Color Roofing alang sa inyuha nga barato kalidad na produkto. Nata ito ang mga atop diri mga pinangantik puminaw. Naapod ito ang plinsit binding alang sa inyong mga gutter, bubong o mga atop. And ato ang programa gitod sad kaninyo sa GGS Marketing and General Merchandise, Jeras Groceries, Caltex Gas Station, Petron Gas Station, Ruiz Print Shop alang sa inyo nga tarpaulin printing, photo developing, photocopy, riso, document printing, rush ID, valid ID, plaka sa motor o sa sakyanan Kim, available diri, lapida, available mga igala. Ruiz Enterprises natin bagong mga design Kim, makuha no para CR, para sa CR, para sa sala, napoy pang lababo Kim. Unya napoy pang wuling kuron Kim. Baling gapuha kayo sa tuang mga designs mga igala
Nakagwapo Ato na nga card kaya katong mga bagong design yung paggamit sa mga hotel karon Mr. Bart. Na Unya. available na sa ato ang Ruiz Enterprises mga higala. Nya ang bansi ani mga pinangatik paminaw kay affordable gid siya. Yan. Ato ang Himag Oil Chem, Na. sponsor mga higala no ni Ray Blanco Tatak Atabo Kinon, Berks Panyawan Herbal Oil, Berks Charcoal Paste, available diri sa ato ang Ruiz Enterprises ug sa inyuha nga mga suking tindahan. Mga pinangatik paminaw sa pag-usisa nato sa ato ang pila na katuig nga mga pangutana, unsay hinungdan, unsay history ani atong panubig nganong ang Bais Water Racing dumala. Nakita nato na usisa nato usa ka tawo lang ang nagmaniobra. Usa ka tawo ang nagmaniobra aron sa kaugalingon niyang interes. Ang pait pag yung mga higala nga ang iyahang gimong rason nga walay isisi ang mga pawasi ko mga higala mao na nga kinahanglan nga ibalhin sa Bais Water District kay dili sila otorisado nga mogamit sa atong spring. Apan nakapait pagid Carl nga ang tao o ang Bais Water District nga maoy gipuli mga higala wala po isisi. Wala isisi. Wala gani contract, wala gyoy bisag Tanan. gamayng papilis, walay permit diri sa atong lugar pero pila na ka milyon ang gihakot diri sa atong lugar. Gabi kay mga pinangantik piminaw tungod lamang sa usa ka tawo nga nagplano para sa iyang kaugalingon nga interes. Gisakripisyo ang pawasiko at the same time kita nga mga katawan na sakripisyo sa walay saktong serbisyo at the same time sa bayad nga wala motupa ngadto sa ato ang komunidad nguni gibalhin ngadto sa lain nga lugar. Pait kaya. Grabe nga mga plano para ra gyud sa iyang kagalingon kapag paburot sa iyahang pagkatao kini nga politiko. Sa ngalan sa tong station, CEO Sir Burley Ruiz, Station Manager Ma'am Linda, at Assistant Station Manager Sir Jeff Franz, at ang mga Ruiz Brothers, DG sa staff, sa tuang ang mga suking tigpaminaw sa lungsod sa Mabinay ug sa mga katawan na posibian ng balanse ug patas. Kim? Ang ato aragin mga higala no nga magkahiusa ra gid ta aron masayo ta sa mga kamatuoran kay ang atong kamatuoran lagi maghatag kagawasan sa ato ang komunidad. Kini si Carlo. O kini si Kem. This is Power 102.1 DYRY RFM basta RFM. Ayos. May hapon kanatong tanan. Itamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat, tunay kong kaibigan. Kay tamis ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Ang inyong nadunggan nga programa dinhi sa Power 102.1 DYRY RFM usa ka binayran ug walay labot ang kumpanya ug mga tagdumala nini Power 102.1 DYRY RFM. Uy darling, hapit naman dahil mahuman ang akong balay.